Nagdebosyon sa Mahal na Birhen, dagan ta debosyon sa Mahal na Birhen, aduna tay Birhen sa barangay, monoy dagang estandarte niya dinhi. Ang estandarte kanato sa Birhen sa barangay, monoy suroy nato sa ato mga kabalayan kasilinganan, o mag-ampo kita katilingban sa pag-ampo sa Santos nga Rosario. Kini nagdugto kanato mga kasilinganan sa pag-ampo pinagi sa Birhen sa barangay. Apan ang nakalaot ragod karong panahuna na pagbalhin sa estandarte isugo ragod sa bata ang pagbalhin. Dayon di na pod mauban pod ang silingan sa pag-ampo. Dayon kunay birthday daghan mo kuyog. Mo na nitabo karon sa Birhen sa barangay. Amen. Mo na ba o dili? So mga kaigsunan ko, nga naman na doon tayo debosyon sa Mahal na Birhen. Ang atong debosyon sa Mahal na Birhen, mangayot tag pangaliya kaniya, na iampo kitang mga makasasala. Mo na kanunay, iampo nato sa Magimay ka Maria. Iampo kaming mga makasasala, labi na sa oras sa atong kamatayon. Ang Mahal na Birhen, makita nato daghan kayo may gayon na siya nagpakita. Nagpakita siya o kanunay kitang gipainumduman sa pag-ampo sa Santos Rosario. Para kag unsa, para kita maluwas. Iampo nato ang Santos Rosario aron ang makasasala may balik sa Ginoo. So muna mag-ampo tag Rosario dili sa atong kagalingon, kundili alang sa uban na nagpalayo sa Ginoo na mabalik sila sa Ginoo. Muna kung yani sa tumbal kari barangay, kung natay mga nagtuyok-tuyok na mahalabit sa atong pagrosaryo, panaliptan kita na dili mo sulod ang mga droga sa atong barangay, ang atong masilingan, dili tulubana, tulo asawa, maghinay-hinay mga marites, diya sa atong silingan. So muna nagsilingan ka, ampo kita katilingbanon sa pag-ampo na protektahan ang atong kasilinganan. Muna natay Birhen sa barangay, aduna natay debosyon, no? Sa Mahal na Birhen. Una sa tanan, mangayutag pag-ampo alang kaniya na kita may balik kanunay sa Ginoo na kita dili mapalayo sa Dios. Ikaduha, aduna tay debosyon sa Mahal na Birhen aron kita makasunod sa panag-inan niyang gipakita kanato. Ang panag-inan na matinumanon siya sa kabubuton sa Dios kaniya. Mao na ningon siya, sulugoon ako, matuman unta ang imong gisulti kanako. So kita pod na nagdebosyon sa Mahal na Birhen, ang atong buhatong matag adlaw, ang kabubuton sa Dios kanato, ang plano sa Dios kanato. So tanawon nato kadadlaw sa tong kinabuhi, nakatuman ba kita sa kabubuton sa Ginoo kanato. Kay kun dili ta nakatuman, nagdebosyon ta sa Mahal na Birhen, murag kawang kaayo ang atong pagdebosyon. Importante ang atong pagdebosyon na ang kanunay sa palig-ingnan sa Mahal na Birhen na matinumanon sa kabubuton sa Dios alang kaniya. Muna si kapanangkon na walay buling sa sala, nabuhi sila na walay buling sa sala, tungod kay kanunay nagtuman siya sa kabubuton sa Dios alang kaniya. Katulo, pagsunod sa pag-ingnan ng Mahal na Birhen, kita mosunod kaniya, sama siya nagpaubos, mapabsanon. Ang iyang kinayang mapabsanon. Kay kung kita walay kinayang mapabsanon, lisod nato magtuman unsay kabubuton sa Dios kanato. Ang importante sa atong kinabuhi ang pagpaubos. Diya sa pagpaubos, diya kita makatuman sa kabubuton sa Dios. Walay nagdebosyon sa Mahal na Birhen na garboso. Walay nagdebosyon sa Mahal na Birhen himantayon. Walay nagdebosyon sa Mahal na Birhen kanunay manaway sa iyang silingan. Walay nagdebosyon sa Mahal na Birhen, nagapil-apil pagkamarites.
Ang nagdebosyon sa Mahal Birhen, mapausanon. Una, matinumanon sa kabubuton sa Diyos. Ikaduha, mapausanon. Ikatulo, maampuon. Ang tao ganing maampuon, makita nimo ang iyang kinabuhi, kanunay kalmante. Pero gani ang tao gani piming isog, piming mangaway, dili na maampuon. Kay makita nato ang tao mapuon, ang bunga siyang kaampuon na ay kalinaw iyang kasing-kasing. Muna'y bunga sa taong maampuon, malinawon ang iyang kasing-kasing, bisan daghang pang problema sa iyang kinabuhi, malinawon ang iyang kasing-kasing. Pero ang tao ganing kanunay masuko, makig-away, kanunay maglagot, kanunay high blood, kulang nagpag-ampo. So, kitang nanan, nagdebosyon sa Mahal na Birhen, atong iampo, maangkumpod nato ang hiyas sa Mahal na Birhen, di aka nato. Nakita matinumanon sa kabuton sa Diyos. Nakita mapabusanon kanunay, aron kita makadungog unsay kabubuton sa Diyos. O ang ikatulo, matinumanon, mapabusanon, o maampuon kanunay kita. Muna si Ebanghelyo ato nang dungog ningon Ginoo, kung mangumbira kita, ayaw pag-imbita imong silingan, imong higala na dato, dili ang imong higala na makabalos nimo. Kung dili kita kumangumbira, imbitara katong matao gani na wala mag-imbitar kanila. Ang mga kabos, mga bakol, mga buta. Ngano man inong anang gisulti sa Ginoo. Kay kita, kung kita matinumanon sa kabubuton sa Diyos, amdang kitang mag-alagad sa uban. Kanang pagpangalagad, kita andam mo trabaho alang kanila, andam ihatag unsay ilang panginanglan, andam magpakaon alang kanila. Ang nitabo karon, choose ta, mamili kita kinsay atong imbitaron. Mamili kita kinsay atong kuyugan. Muna, tanawa, pagkabirhen sa barangay, mutuyok na ganing Mahal na Birhen, mamili kita kinsay balay na sakaan. Kung dili ta ganahan, di ta mukuyog sa pagkuyog sa estandarte. Pero ganahan ta, mukuyog ta dito. Maginaot ko sa atong parokya, nagpadayon ang atong BEC. Sa atong BEC, magpadayon po ang Birhen sa barangay. Maginaot ko kada zona, adunagoy, estandarte, mutuyok, tibuok, tuig. Kay mao'y atong sandata batok sa mga panulay karong panahona. Lantawa ang mga barangay na nay estandarteng datuyok, dili makasulod ang droga. No? So kita, aron magwardyahan kita diha sa atong silingan, mag-ampot ag rosaryo matag adlaw na ay standarte na motuyok matag adlaw sa panimalay aron kita magwardyahan diha sa Mahal na Birhen. So kini katapusan natong bulan sa Oktubre, wala nagpasabot na natapos ang atong pag-ampo sa rosaryo. Kundili magpadayon kita pag-ampo sa rosaryo matag adlaw. Amen. Amen.